ka masadya! Mana? Atay na! Ayaw na ba? Tama na ba? Sobra na mangga! O dili ka maminaw, Kimi! Dili ra ka na imong dangatan, kasabot ka! Isulod sa imong ulo, Kimi, ha? Kapuya, uy! Paita yung kinabuhi nako. Diligid lalim ang kinabuhi sa pobre ba. Diligid basta-basta. Pero unsaon taman nga inaani man jud akong panginabuhi. Bintahan na lang ni kay na pang sugnod ani. Nana ko'y bughaonon. Asa mo to si Kimi, oy? Ipabugha na lang ako ng Kimi kay may nalang mapuslan po tong bayhan na to. Wa to lain trabaho, sige ra katulog. Kimi! Kimi! Asam to bayhan na di man maminaw. Nana po ni problemahan ng magpabungol-bungol na po ni Sayla, di ba? Na ayaw yung paabtak Kimi nga, patuon ko ni mo diya karon. Kimi! Wa dyan di dyan maminaw ay kanimo ay. Kimi! Kimi! Still alam bayhan na ni asam itong Kimi! Tawag niya! Kimi! Ay, nakong bayhan na ni. Kimi! Asam to niya to itong bayhan na to? Kapisto kayong bayhan na sa kuwa ba? Kimi! Ay, tuwaran is pugon na naghingayang mas tila ng bayhan na ni. Nagpabungol-bungol, nagpatulog naman sa duyan bayhan na ni. Kapilan ako nagstorya sa mga nga usa ka mandod ako maminaw na yun ka. Hindi ka masadya! Mana? Sila yung bayhan na ka naog ya! Kapilan ako sa istorya sa mga usa ka mandod ako maminaw na yun ka. Naog ya! Basi bugao di ka diya karon. Naog ka dili! Sa mukha ni mo, dili pwede mo istorya na kag mahinin? Ay dili pwede sa kuha. Kung sa may trabaho niyo mo Dria. Nagpadenduyan ra ka Dria. Samantala ako muna na akong pangahoy dito ang perting nga kuha. Kung sa matahon ka. Tawag sa Naog ya! Ako trabaho. Baka kanina naog niya. Wala kita rong trabaho. Balong lain atong lawas. Lain ng lawas. Naog niya. Lain mag-iundang. Mayog lain ng lawas. Naog niya. Kailan ng bayhana ka. Sa mukha ni mo, ayun saan ba na akong pagdaog na? Gubana na ang tandya! Di na ko na sala. Sayot ni mo na. Ano sa kasaka ka Dra. Naog ka niya dili. Gaon di ka niya karon. Baon ka ron. Pagdali! Ikaw ang bayhana karon na. Naog niya ba? Naog! Wa kay lain trabaho. Sige ra kagdunduyan diri sa pugon. Ano sa man yung bayhana ni? Ano sa man ka? Dili ka pamilyado. Kung naunawa, pamilyado na ka. Mura magdalagaw eh. Minyo naman ka. Eh, pag inara. Pasunod gani. Paminaw ka sa kuha. Usa ka mando na kumutunga na yung ka. Dili kay paabton ni mo nga magbukal akong dugo sa imo ha. Masa day ka? Masa day mo ang isugo day? Ganina na ko sige tawag sa imo ba? Gitawag ti kay pabugaon ti ka sa kong kahoy dito ha. May na lang mapuslan po ka diri sa sulod sa balay. Kuha kay lain may mong trabaho. Sige ra ka katulog. Mahuman ni mong laba. O sa man, kaon tulog ka lain mong trabaho. Wa magani ka na panilig dito sa gawas ng perting kalata. Saan pagdungog sa imo ha? Natulog man. Tulog. Bungol ka, lugiton ko na yung talunggan karon. Unsa man baga na ka katulay ng talunggan? Pagragara di dia na. Ayaw disting eh. Mahinay ka di ka dia karon. Ato na dito. Oh, di arangat sa. Mangugha dito, bugha ato ako ang kahoy nga hinakutan dito para mapuslan po ka diri sa sulod sa balay. Kay, ikaw di mo kuha na mo buga. Na? Imo Ayaw. naman ang trabaho. Tubag-tubag ka. Kita ka niya ako ang atsa. Basin ako ni duslak si mong baba karon. Di ka maminaw na ka. Ay paggay-gahi diri ha. Kapilan ako nag-ingon sa imo ha. Usa ka man doon ako. Kailangan maminaw ka. Dili ka magpagay-gahi ka. Ha? Ako ang hari sa sulod sa balay. Kailangan ako ang masunod. Dili ikaw. Kasabot ka. Dara matsaw. Mamugat ta dito ha. Di mo ako kabalwala. Dili ka makabalo. Ug dili nimo katunan. Maugani no. Nakadiri sa kuang puder. Gitudluan ti ka, gidisiplina ti ka. Ug unsaon manginabuhi sa sulod sa balay nga magtabang-tabang ka, kailangan magdigamo ka kay pamilyado na ka. Ikaw man dapat ang mabuga kay imo man ang trabaho. Lalaki man ka. Mutubag pa jud ka. Ha? Mutubag pa jud ka sa kuha. Bugaon ti ka ni sana ko dala karon. Stila no bayan na. Oh, kuha na dito. Pamuga dito.
Uban sa kuwa dre. Dali. Dito. Kita ka ng mga kahoy na ko. Ha? Maunay mong bugaon kimi. Isulod si mong ulo. Tagabuntag. Imuha ni bugaon na. Kakapoy po na oy. Ikaw din bubugaan na. Maunsa man tao kang bayana ka. Una-una Dito na ko na sa pangpang gipanguwa. Ako nang gipasaan padulong diri Unta ang akong hangyo sa imo ha. Balag ka nilang utay mong matabang sa kuha nga magbugga ka kawid diri para na tayo masugnod. Dili kay iasa nimo sa kuha nga ako na lang tarang nga trabaho diri sa sulod sa balay. Unsa man tao kang bayana ka? Ano bitaw mo minyo-minyo ka, nya mo reklamo pa ka. Ay pag inana ha? Ha? Mutubag ka? Ha? Wala ka, di na ka maminaw sa kuha? Ha? Nalagay ka og galingon nga prinsipyo? Okay, Ha? na mo ikaw ba sa mga oy. Ayaw ko ka na naakim eh. Kay makita ko ni mo gunsa ko maglagot. Kailam juga sa ko gunsa ko maglagot no. Mao nga ugunsa imando na ko si mo Tumana na lang. So kani, bugaan ng kahoy diri Ha? Bugaan eh. Dito ka manukad. Dili gani ko nakawala no. Ayaw sige ka kagyo da. Ikaw may bugaon ako karon. Ay pagkay dia. Ana na diri Diri ka napita panda. Plastar diri ring napita. Kay ikaw mo bugaan eh. Anaon ni mo diri. Mao na mo trabaho. Diri ka. Dol diri ba? Unsa man di ka mo dol? Ha? Di ka mo dol? Ha? Di ka mo dol? Ha? Ay pagkana ha. Busda ka na wala kinuha mo yung baron. Sige. Musukol ka. Ha? Agay na. Unsa man muliyo ka dili. Dili ra ka na yung ganatan. Kita ka ng taon na ka. Ako kini sagpasi mo karon. Unsa man? Ay, na. Ano ba? Dili na lagi. Maliyong na lagi ko. Ay, di muliyo ko sa mga tangan nila. Agay na. Ayaw na ba? Tama na ba? Sobra naman ka. O dili ka maminaw kimi. Dili ra ka na imong dangatan kasabot ka. Isulod sa imong ulo kimi ha. Una kimi. Wala pa tay anak kimi. Mo na isulod sa imong ulo. Dapat dili ka magtinapulan sa kuwa. Dili pwede ang babae sa kuwa nga magtinapulan. Kailangan magkugi ka diri sa sulod sa balay. Kailangan magtabang-tabang ka para sa kuwa. Ikaw ang haligi sa kuwang balay. Una na. Unsa ka tawag bayanan eh. Oh, diri ka dulo diri. At saahan eh. Bugaan ning kahoy nga akong gihakot diri. Ay baglay lang kanya abtik. Puslan man lang imo ang style nimo. Dili pwede sa kuha. Ang imo ang kagwapa nimo. Dili na pwede sa kuha. Una, walay pulos imo kagwapa ug ikaw tapulan sa sulod sa usa ka balay. Bugaan ni kahoy diri para mapuslan pud ka. Ha? Una na dili kay sige ra ang pagwapa. Paningkamot pud oy. Toy tabang pud diri sa sulod sa balay dili ka manginana ka. Bugaan na. Dili mo. Ay may Yusuf timbayhana in taon ni oy. Taon sa man tao kag giunsa magagpadako sa imong ginikanan nimo maginana manggaling ka? Ha? Wala ka gidisiplina sa imong ginikanan nga magtrabaho-trabaho diri sa sulod sa balay. Kailangan isulod sa imong ulo ug unsay gitunlo sa imong ginikanan. Dili kay magsalig ka sa kuha nga ako na lang tanan trabaho. Bugaon nimo. O di araw ataw. Bugaan ni. Pagdali, dili kay na. Sa puton gay ko karon ikaw bugaon na karon. Dili gani ko kabalo no. Ibundak ba ibundak? Sus, Yusuf. Sa mabanday mo hangat sa oy nga taas mapud kayo niya bugat pa jud kayo. Ay, nak... Wa yung kay pulos kay klase nga bayana ka ba, no? Di yung kakapalo, magtabang-tabang sulod sa balay ba? Kasayo naman yung taon ni trabahuan eh. Magbugara man ang taon ka. Ano, dili man mo ni buhaton kimi, oy? Maluhin taon kasi mong banag kimi ba? Dili kay mag-inana ka. Ilasa na mong bayana ka. Wa ba kay pulos kay klase nga sa waha ko, eh? Inana ka sa'yo, no? Pundak ka rin mo na. Kung mabuhak ka siya. Mana na ito isugno na ito, dili kay... Sus! Ikaw na lang di ay kag ikaw may nakabalo. Gitudluan. Ikaw may lalaki di ha nga nagkapaling mo sugoon. Wajud kay pulos kang klaseng bayana ka ba? Di jud ka makatabang sa kuha. Pawa dre be. Kasi may hinday ka di ka karon. Pawa dre. Isa, tuwa. Diri ka asa ka bakit? Ha? Asa ka ba to? Ay ing nga musibat ka, ha? Dito ka sulod sa balay. Ha? Dili kay maglag-lag ka. Kay kabalo ko sa imo ha. Kasapan ganiti ka. Magpalayo-layo tayon ka. Ha? Moduad to di ka silingan. Unsa man dito ah? Unsa man mo chismis sa mga silingan dito nga ginakuan ti ka diri ah? Wala manggod. Kanang baba nimo ay basin naiaguhan dito kita nga aguhan ako dito ha. Aw ayo ko sige kay katong aguha magamit kino ko to sa imuhang baba gyud. Sulod dito sa balay. Ayo gawas ha. Sulod dito. Sulod ng bayana ka. Wala ayong bayana ka diri sulod. Sulod dito. Pagdali. Dili pwede ako bayla agro na. Saka.
Saka! Saka dali, saka! Dili pwede nga magawas ka ha? Saka! Pagdali! Yayaan yung magliho ko eh! Sa! Ay paglangay-langay diyan pa! Diyan kasulod! Diyan kasulod ha! Timani kimi! Ayaw gawas diri og di kumudool! Una-una na! Diri ti ka! Ikulong ti ka dira sulod sa balay! Ayaw yung gawas timani na kimi! Mahala ka diya! Oh! Diri usip ting bayanan eh! Kagkapoy ba ni stay! Ginani klase nga babae ni! Oh! Dili pwede nga nani magdugay yung babae sa kuha! Taas na si Mana ni! Bulagan dyan ako ng bayanan ni! Kay wajud di na gid makaya ang pagkasuplanta niya ba. Nanay ka galing yung prinsipyo. Pandong ka ni style ni bayana ni. Oh. Oh, kakapoy bayana ka. Dili pwede ni sa buhay anak. Ah. Ay kabala ka kami. Ako na lang trabaho ani nga akong hinaguan ako. Kay wa kay lain trabaho. Dili magpapadlong ka sa kuha. Kaun tulong kay mo trabaho. Di jud ka makatapos sulod sa balay. Ah. Ay kapuya.